Nagdinaganay ang mga tawo nga nanan-aw fireworks display sa Plaza Oroquieta sa Misamis Occidental dihang mipaingon sa ilaha ang mga fireworks ug sa ilaha mibusikad niadtong weekend. Nagresulta kini sa kalisang sa mga tawo kay sila nabuthan. Subay sa report, kabahin sa usa ka entry sa Grand Fireworks Display Competition ang mga fireworks nga nidiretso sa mga tawo nanan-aw. Sumala sa Oroquieta Fire Station, kusog ang hangin niadtong higayuna ug natumba ang usa sa mga kahon sa mga fireworks. Tungod sa insidente, nakahiagom og minor injury ang pipila sa mga nanan-aw. Mibalik ra sabdayon sa normal ang fireworks display competition human sa pila ka minuto nga tensyon. Nagpahimangno ang Bureau of Fire Protection sa mga organizer nga siguruhon nga adunay saktong distansya tali sa mga nanan-aw ug sa mga fireworks. Makig-alayon ang Bureau of Fire sa kapulisan aron malikayan ang susamang insidente, hilabi na nga kada weekend dunay himuon nga fireworks display competition nga kabahin sa Christmas celebration sa Oroquieta City. Sa Facebook post ni Mayor Limuel Acosta, gipostpone una ang naka-schedule unta nga fireworks display karong gabi Disyembre 13 tungod sa nahitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.